So hello everyone, mao na din ang atong part 2 sa tuang Bukidnon laad no. Ug din ang dito na mo dire sa Bukidnon. So kay buntag sa yuman so nangaon mi dire sa gawas. Kay lagi kung sa gawas mo mukaon is grabe jud ka presko ug ma-feel jud ninyo ang bugnaw sa Bukidnon. Ug dili sad mo mabalaka kung amoy mga bata nga mugawas sila kay grabe ka secure ang ilang balay nga mong giabangan. Kay wala og tuo ang gate nila mga bayot kay para di katakas ang atong mga bata. Dayon pagsulod na ko sa kwarto is kisis tulog pa kay grabe ka kapoy niya og nilangoy sa kadlap. Og ginana kadako ang kwarto nga among gikuha mga bayot. Then of course di pwede ubi ta mong pakiton sa akong lawas kay akong lawas mo na timailhan nga dili mahal ang bugas para nako. Kay lagi buntag sa yuman mo nagibati jud ko kaanyag ang mga panahon. So giganahan jud ko og samin-sami ug akong ipakita sa inyo kung unsa kadakong akong lawas palihog lang. Anyway mga bakla, itor sa tamodaan sa among balay nga among giabangan kay basin di ay ganahan mo umanglaag mo diri sa RR. Ug ginana di kanindot ang ilang banyo ug ginana kadako ang ilang CR diri. Sa CR pa lang pwede na ka matulog palihog lang. Ug wasa kay ikasaway silang CR mga bakla kay grabe jud pud siya kalimpyo. Muna kung magplano mo muani sa maramag Bukidnon diri sa RR swimming pool. So inani nga balay ang inyong kuhaa kay para masulit ninyo ang inyong kwarta kay dako jud siya nga kwarto. 16 person ang pwede ani mga bakla dahil na siya aircon ug TV. Pagkahuman na nagtula na hindi ko og isda kay para naisabaw ang among mga bata. Ug nagdala na sad mi og pan ug kape kay inkis kung ganahan sad mi mga ug nagdala na sad mi gatas para sa mga bata kung gusto sila mamainit sa buntat. Ug ginana ra day mong breakfast mga bayo so simple ra kay tanan. Kaysa paniud to na mi mubawi kay mag-Jollibee kuno Jaime o diba? Ug mo out na sa day mi diri unya mga alas 12 siguro sa udto sumubalik na mi og iligan. Kay samtang nagluto ko si Ivan kay gilag sa kumbana kay grabe nagmaoy na jud siya. Kay ang gusto mong ni Ivan is maglaglaag yun siya tuda. O kanira nga lugar mga bayit ang gusto na kong balikat. Kay sa tanan namang gilaagan so kanijid ang pinakanindot nga among naabutan. Aside sa dako kay siya nga lugar, nindot sad po kay siya view og dagan po kay siyang swimming pool nga pwede mo kapilian. Og anyway mga bakla nag-overnight day mi gabii. Og sa dihang naka one piece ra ko gabii. Di lang na ko ipakita sa inyo kung unsa akong gisuot gabi. Kay mo action jud ko kaulaw. Kay sa lagi karon wa pa jud ko ganay sa akong lawas so wa pa jud kay kapanghambog sa inyo ha. So pagbalik na mo diri puhon. For sure na nadyo kay kapanghambog ang mga panahon na. Ug sa among pag-overnight, kaluoy si Ginoo kami ra jud intay tao. O na nakagara jud mi og suot og one piece ug two piece. Kay lagi wa may makakita namo. Ubalik tayta sa laag ni Ivan. Maudi ni ang park sa RR mga kapiling guwapa. Inana kanindot ang view. Dayon nahabilin pa jud diri ang sapatos higante nga standakua. Kay lagi ang higante naligo pa sa swimming pool. Munang si Ivan ang sa dawang bantay sa iyang sapatos diya. O kani bitaw nga lugar no grabe makarelax imong uto. Kay feeling nimo kung mani kani lugar mawajid mong problema o marelax jud kag tuda. Wala katunga sa tong vlog ani puro lakaw si Ivan o puro dagan. Ug diri nga park nga lugar nila mga kapilingwa pa pwede mo magtambay diri o magkamka og mga chicheria. Kay bugnaw kayo siya kay lagi daghan man siya og kahoy. O grabe makana jud kag wow amazing place. Kay lagi daghan kay kang makita sa imong mga mata diri. Og daghan kay kang pwede ka picturean diri. Uwang tubig di silang swimming pool mga bayotes, dili jud kay siya ingon na bugnaw. Wa lang jud nako tanan na bidyuhi ang ilang mga pool. Kay lagi grabe na jud ko kabisi sa kuang mga baktit. Ug maora na nga swimming pool ang ako na nga bidyuhan mga bayot. Mga nindot jud kayo diri ilang mga swimming pool. Pili lang ka kung asa imong gusto diri kaliguan. Ug kani nga tay mga bayot grabe jud na mo ka-enjoy. Kabalo ba mo bayot nga every time nga manglaag ta kauban to family is nag-create na tahanag og mga good memories? Mauna ang isa sa pinakaminindot nga memories once sa kauban nimo mong pamilya. Kay di jud na nimo basta-basta malimutan. Uy wow ha Tagalog. Bitaw uy mga bayot, kana jud nga time nga dili nimo basta malimtan ang mga good memories kauban imong mga pamilya. Una kailangan tagaan jud na tuog time ang ato ang pamilya. Mintras napatay time nga mag-enjoy sa kalibutan. Kay maubila ang giingon ha, nga hinulman na daw atong kinabuhi diri. Diri sa nako nakita o grabe jud ay kanindot ang kalibutan nga gipahulam sa Ginoo sa tuwa. Kay makita man sada ninyo kung unsa jud kanindot ang lugar. O kanina time kay no manam ning panligo mo nang kailangan sa namo libuton ang RR aning panahon na. Dahil sa paguli dahil na mo unya ani mga bayat kay da plano jud mi nga mamalit jud mi og mga prutas diri sa Bukidnon. Kay lagi grabe kadagan ang prutas imong magiandapin sa karsada. Munang dili na to pwede di tilawan na to ang prutas sa Bukidnon. Kay pagpadulong man gud mo dagan kay may nakita da sa dapin nga dagan kay nanindaw mga prutas. Ug dagan sa kay tubo mo nakita sa dapin sa karsada mga bayot. Muna paguli na mo bantay lang gyud ang mga prutasan na.
Kay diri mo gutsulod sa RR mga bayotis, wala di siya prutas nga makita nimo mapalit nimo. Muna kung ganahan ka mo ka ano prutas, kailangan nakapalit ka daan sa gawas. Kay pagsulod mo sa RR, wadyo kay mapalit-palit. Muna wakay kay magasto diri. Kay ang naa diri sa RR is canteen ra jud. Dahil ang sulod sa ilang kantin is mga kasigaran is mga cup noodles o chicheria ra. Grabe naman dito kahangak. Uy, basta mag-voice over bitaw ka no, grabe dito kay kahangak. Huwag mo nalay bahalag tanaw sa mga biyo nga mong gipang-agian mga bayot. Huwag ka ni bitaw nga lugar no, grabe kay makapreskos imong mga mata. O pwede palang 1 week kadiri ani nga lugar, mas okay yun unta. Kaso lang mahalan yun kay ilang for night diri. A few moments later. O kani nga time pa, dulong nga day may pauli ani pabalik na mi sa iligan. Kalagi humana na mo gitilawan ang tubig sa RR. O may traffic tayo mi diri sa Malay-Balay Bukid noon diri sa ilang sentro dyan sa ilang city. O grabe yun ka traffic diri mga bayot. Maunan stranded sa may ukadyot diri. Nice kay lang lugar kay na choking peace lang. O naghinahina ra sa daymyan kay nangita mi og Jollibee. Nakakita na tami sa Jollibee pero na wrong turn sad mi. Nasayo po yun mi pagsulod sa Jollibee. Dito mi gluwa sa ilang entrance. Marag nahulawan yun mi ato please lang.